Karong adlaw atong paminawon ang usa ka inahan kung unsa ang natabang sa malasakit center sa iyang pagpanganak, pinaagi sa cesarean section. Samtang way undang ang pagtukod sa mga malasakit center sa nasod ug sulod lang karong semana duwa na pud ka centers ang giablihan. Alang sa dugang detalye ani si Assistant Secretary Girly Enrique Veloso. Mayong hapon kanimo, Asek Girly. Daghang salamat, Secretary Martin, ug maayong hapon sa atong listeners ug viewers. Niabot og 170,000 pesos ang nalibre sa usa sa atong malasakit center beneficiary na taga-isla sa Bantayan sa Cebu. Ang malasakit center mao ang nibayad sa iyang cesarean section delivery sa atong partner hospital. Si Angeli Ilustrisimo, taga Barangay Poblacion Madrilejo, Cebu, na anaa sa isla sa Bantayan, mapasalamaton tungod kay wala siya'y nabayran sa iyahang pagpanganak. Ato ang paminawon si Angeli. Una sa tanan, magpasalamat ako sa atong Ginoong Hesukristo sa kanunay paggiya o paggabay kanato. Maayong adlaw kaninyang tanan. Ako si Angeli Ilustrisimo, nagpuyo sa Barangay Poblacion Madrilejo, Cebu. Na-admit ako sa Vicente Soto Memorial Medical Center ni adtong April 26, 2019 sa akong pagpanganak nga usa ka cesarean. Ang among bill sa hospital nagkantidad og 170,000 ug pinaagi sa Malasakit Center nga usa ka sa programa sa maong hospital. Natabangan ako ug naka-avail ako sa zero balance. Dakong pasalamat namon sa Malasakit Program o kay Presidente Rodrigo Duterte o kay Senator Bongo. Pinaagi sa Malasakit, dako og natabang kanako nga wala na kami nabayran bisan piso sa maong hospital. Manghinaot ako nga daghan pa kamo og matabangan ng mga kabus sama kanako. Daghang salamat. Maukadto si Angeli Ilustrisimo sa Madrilejo, Cebu, na nakalibre sa iyang cesarean section tungod sa Malasakit Center. Sa laing bahin, duha ka Malasakit Center ang giablihan karong simanaha. Gibuksan ang ika-128 Malasakit Center sa Lianga District Hospital, Surigao del Sur ni adtong July 10. Mao kini ang labing una nga Malasakit Center sa Lianga ug sa Surigao del Sur. Gitambungan ni Senator Christopher Lawrence Cuyabongo ang virtual launching uban kang Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino, mga opisyal sa probinsya ug hospital. Nakadawat ang hospital og 3 million pesos gikan sa Social Civic Projects Fund sa Office of the President ug laing 10 million pesos gikan sa Medical Assistance for Indigent Patients Program sa Department of Health. This is the 31st Malasakit Center sa Mindanao. Samtang gibuksan usab ang 129th Malasakit Center na anaa sa Tondo Medical Center sa Tondo, Manila. Giablihan kini kagahapon, July 16. Personal nga misaksi si Senator Bongo sa launching uban kang Secretary Dino, mga opisyal sa Tondo ug sa hospital. Nakadawat ang Tondo Medical Center og 3 million pesos gikan sa Office of the President ug laing 10 million pesos gikan sa MAIP sa DOH. Niabot na og 72 ka Malasakit Centers ang anaa sa Luzon, 26 sa Visayas ug 31 sa Mindanao. Kanunaya ang pagsunod ninyo sa atoang programa aron inyong masayran kung dunay bag-ong Malasakit Center na duol sa inyong hanggapi. Kini ang gisaad ni Presidente Rodrigo Duterte ug Senator Bongo na matabangan ang tanan ng mga Pilipino panahon na sila labing nanginahanglan. Hangtod sa sunod higayon, kini si Asa Girly Enriquez Veloso, maayong hapon. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!